Mayong buntag kanatong tanan, mao kini ang atong intensyon initong Santos nga misa. Alang sa makalag nila ni Vic Cinco, Mario Liberato Bugday Senior, Hassel Irma Pilo Paniyang kanang kalag sa purgatorio nagpamisa Vic Bugday. Sa kalag ni Arlinda Tormes, Bilarmino Suico, Ronald o Paul, nagpamisa Wilma Tormes. Misa pasalamat ni Senyor Santo Niño Mama Mary, nagpamisa Genevieve Sanupaw. Pasalamat sa mga grasya nga nadawat ug alang sa kalag nila ni Sofia Hinaro Senior, Faustino, Crispin, Rufina, Crescencia, Agaton, Sotera, Saturnino, Dolores, Emilio, Bonifacio, Merlin, Albina ug kalag ang tanan sa purgatorio. Nagpamisa Dick, Jane, Logronio and family. Pamisa, pasalamat sa mga grasya nga nadawat sa mayong panglawas. Nagpamisa Herman and Marilyn Carpintero o pamilya. Misa pasalamat, naghalat Mildred Sulaiman. Pasalamat, gikan sa Saniel family. Misa alang sa kalag ni Cirilo Mariscal. Ang nagpamisa Maria Parantar Mariscal. Alang sa kalag ni Sofia Santo, ang nagpamisa Jonil o Maisel Bitanga. Pamisa sa kalag ni Bonifacio Revillesa, nagpamisa Lili and Lili Revillesa o Banay. Sa kalag ni Bonifacio Revillesa Romulo, nagpamisa Anton Revillesa. Alang sa kalag ni Sofia Santo, nagpamisa Melchior Sabanal. Misa pasalamat sa Santísima Trinidad, Nuestra Señora del Pilar, Santa Filomena, Inha sa Kanunay Panaban, San Roque, San Vicente, San Rafael Arcangel, San Isidro, San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, tanang mga santos ug santas. Salamat sa mga grasya nga nadawat umayong panganak ni Lovely Mindaros. Naghalad, pasalamat Domi Mali Mindaros and family. Alang sa kalag nila ni Apolonio Senior, Emilia, Natalia, Julian, Nelly, Jose, Angelito, Jonathan, J.Ann, Human, Silvina, Pasencia, Victor, Victoriano, Restituta, Gilita, Mamierta, Calixto, Ana, Jocelyn, Baby Boy, Serapio, Juana, Remedios, Lisa, Teodoro, Agustina, Tranquilina, Constancio, Jerome, Ryan, Crescencia, Eugenia, Hale, Ana, Catalino, Pedro, Francisca, Claudio, Felixberto, Victor, Felipe, Catalino, ukalag nga tanan, nagpamisa, Chodora, and Leonardo, Machika, and family. Alang sa kapahulayang dayon ni Abundia Saavedra, Abdias William Moore, presentasyon Leonardo, Enrique, Vicente, Domingo, Julian, Felipe, Enriquita, Lourdes, Salud, Rosario, Remedios, Rodrigo Pujas, Fausto, Eutiquia, Jesse, Berta, Margarito, Restituta, Rufino, Silidonia, Pilahio, tanang kalag sa purgatorio o katusilang mga nangamatay tungod sa COVID for the successful operation and fast recovery of Linda King. Alang sa kalapusan sa operasyon ni Ramil Quijada Hator, karong adlaw. Alang sa kalag ni Guillermo Tormes Senior, nagpamisa Wilma Tormes. Misa sa kalag ni Rodora Thelma Ponce, kalag at tanan, nagpamisa Diki and Suico family. Pasalamat sa 40th birthday of Joan Therese Lagahid and all blessings received. Nagpamisa James Ranel Lagahid and family. Mass offered for the souls of Anisito Campos Ortiz, offered by Idlin Gilig Ortiz and family. Pasalamat sa kapistahan sa Lady of Fatima, grasya nga dawat sa mayong paglawas sa tibuok pamilya. Nagpamisa Flor and Boy Fabugais. Sa kalag ni Amado Cortez, nagpamisa Flor and Boy Fabugais. Sa kalag ni Imelda Faustina Guadalupe Generoso Felipe Codrado Maria, nagpamisa Flor and Boy Fabugais. Sa kalag ni Maria Revillesa, naghalad pamisa Daglisan o Gascon family. Alang sa kalag ni Epifanio Avelina Diosdado Avelino Anastasia Jonalyn Brigido Raimunda Marvin Edgar
Edwin nagpamisa Crisanto Salado. Alang sa kalag ni Noni Luna de los Reyes o mga kalag nga tanan na nagpamisa Francis Gid de los Reyes. Alang sa kalag ni Gliceria Avila, Valentin, Rosalie, Isidro, Paulina, Dominga, Marciano, Genoviva, Dorotea, Frisca, Enriquita, Juana Saturnino, kalag nga tanan sa Purgatorio nagpamisa Zeni Anver Avila and family. Misa pasalamat sa magrasya nga nadawat nas kanunay panamang Senior Santo Niño, San Vicente Ferrer, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Miguel Arcangel, San Sitiel, San Isidro Labrador, Santa Filomena, Virgen sa Pilar, sa Tanang Santos o Santas, nagpamisa Zeni Anver Avila. Misa sa kalan nila ni Agapita, Alejandra, Simplicio, Prosiso, Ricardo, Fortunato, Sarita, Joel, Leonides, Macario, Hinaro, Alejandro, Junior, Francisca, nagpamisa Zeniver Avila and John Rose Avila. Sa kalan ni Gliceria Avila, nagpamisa Remy Avila. Sa kalan ni Bonifacio J.S., nagpamisa Edila Pinan o mga apo. Sa kalag ni Francisco, Henry, Anastasia, Eusebio Galag, ang tanan sa Purgatorio, nagpamisa Amberly, Christine Alvarado. Pasalamat sa Birhen sa Simala ni Santo Niño. Alang sa kalag ni Jairus John Alejandria, nagpamisa Daisy Ponce and family. Misa sa kalag nila ni Victorino, Julia, Leoncio, Natalia, Anaglito, Balbara, Isidra, Felipe, Gabino, Filino, Polita, Coderico, Corazon, Mario, Mark, Claudio, Erlinda, Emilda, Jerry, Placido, Sheila. Kalag ng tanan sa Purgatorio, nagpamisa Yumar and Renwe family. Alang sa kalag ni Edelberto Senior, ang mga nagpamisa, mao ni sila Mr. and Mrs. Nilo La Orden and family. Nagpamisa Filomena Ponce and family, Mr. and Mrs. Efraim Aliera and family. Alang sa kalag ni Victor Caridad, Jared Senior, Jinwell, nagpamisa Mr. and Mrs. Efraim Aliera and family. Sa kalag ni Timoteo, Felisa, Danilo, Macrina, nagpamisa Mr. and Mrs. Nilo La Orden and family. Alang sa kalag ni Dario Inok, nagpamisa Filomena Ponce and family. Sa kalag ni Dario Inok, nagpamisa Mr. and Mrs. Joseph Ponce and family. Sa kalag nila ni Felisa, Danilo, Timoteo, Macrina, nagpamisa Filomena Ponce and family. Ug alang sa tanang kalag, ilabi na ang walay naghandom kanila, ug alang sa atong tagsa-tagsa kakatuyuan ining santos nga misa. Daghang salamat ug maayong buntag. San Miguel Arcangel, panalipdi kami sa gubat, mahimo kang among dami, batok sa mga kalautan, ug salidag sa yawak, gapuson unta sila sa Ginoo, nangamuyo kami, o prinsipe sa mga langit ng hukpong, pinaagi sa imong Diyos nung gahong, itambok sa impyerno si Satanas, ug ang tanang daotang espiritu, nga naglibot-libot sa yuta, nangita sa kapilihan sa mga kalag, maghari unta si Kristo, sa among kasing-kasing, sa among kabanayan, ug sa tanang dapit sa kalibutan, karon ug hangtod sa kahangturan. Amen. Ginoong Jesus, ako imuha, ug ang tanan nga ako imuha, pinaagi ni Maria, imong balaan nga inahan. Ginoo
tagsatag sa ginawa, ta sa pag-alagad sa bihunay ng paghalad, pagkadagat sa anihon, pagkanit sa mga manigaron, at aganunta kita sa Ginoo, ug daghang Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios, ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsuon, karong adlaw nagsaulo kita sa pangilin ni Sana Matias. Usa siya sa mga 72 nga gipadala ni Kristo sa pagsangyaw sa maayong balita. Ug siya gipili nga mahimong apostol uban sa mga apostoles, isip hulip ni Judas Iscariote na mao'y nagbudhi ug nagpakamatay. Ug aron mahimo kitang andam sa saulog nining Santos nga misa, atong hinulsulan ang atong mga sala. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadun unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Dahil sa iyang mga tao, dinhi sa yuta. Ginoong Diyos ng itong hari, Diyos Amahan makagagahong sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadaig kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa
gidugang mo si San Matias sa pundok sa mga apostoles. Tuguti kami nga tungod sa iyang panabang sa among kalipay sa maayong palad sa imong pagigugma kanamo, mahimo unta kaming takos nga mahiapil sa pundok sa imong mga pinili. Kini among gipangayo pinagis sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahapturan. Amen. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Usa ka adlaw ni ana, samtang nagtigom ang mga usa ka gatos ug kawhaan ka magtutuo. Mitindog si Pedro ug miingon, "Mga igsuon, kinahanglan matuman ang bahin sa kasulatan, diin ang Espiritu Santo, pinaagi kang David, mitagna may tungod kang Judas, ang mitultul sa mga tao nga nagdakop kang Jesus. Si Judas usa ka sakop kanhi sa atong pundok, kay napili man siya aron mahiapil sa atong buluhaton. Kay nasulat sa basahon sa mga salmo, maawaaw unta ang iyang puloy-anan, ug wala nay magpuyo niini. Ug nasulat usab, aduna untay mupuli kaniya sa iyang katungdanan. Busa, kinahanglan mo apil kanato ang usa ka tawo aron mo saksi sa pagkabanhaw sa Ginoong Hesus. O kinahanglan nga usa siya sa atong pundok, sulod sa panahon nga ang Ginoong Hesus nakig-uban pa kanato. Sukad sa panahon sa pagpamunyag ni Juan, hangtod sa adlaw nga si Jesus gibayaw ngadto sa langit. Busa misugyot sila ug duha ka tawo. Si Jose ganginganlag Barsabas, ginganlan usab siyag Justo. Ug si Matias, unya nagampo sila. Ginoo, nasayod ka sa kasing-kasing sa tanang tawo. Busa, itudlo ka namo, Ginoo, kung kinsa ni ining duha ang imong gipili, nga mupuli kang Judas sa pagkaapostol nga iyang gibiyaan, aron pag-adto sa dapit nga angay kaniya. Humani ini, nagripa sila kung kinsay mahipuli, ug si Matias mao ang napili, o gidugang siya sa pundok sa napulog usa ka apostoles. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hatagan siya sa Ginoo sa kalingkuranan, uban sa mga kadakuan sa iyang lungsod. Hatagan siya sa Ginoo ug sa kalingkuranan, upang sa mga kadakuan sa iyang lungsod. Dayga kamo mga sulugon sa Ginoo, dayga ngalan sa Ginoo, daygon unta ngalan sa Ginoo, karon ug hangtod sa kahangturan. Hatagan siya sa Ginoo ug sa kalingkuranan, uban sa mga kadakuan sa iyang lungsod.
gikan sa pagsubang hangtod sa pagsalop sa adlaw. Daygon ang tangalan sa Ginoo, labaw sa tanan kanasuran, mao ang Ginoo. Labaw sa kalangitan, ang iyang himaya. Hatagan siya sa Ginoo ug sa kalingkuranan, uban sa mga kadagkuan sa iyang lungsod. Kinsay sama sa Ginoo atong Dios, nga gipalingkod sa trono sa kahitasan, ug nagadungaw gikan sa langit, ug isayuta nga naa sa ubos. Hatagan siya sa Ginoo ug sa kalingkuranan, uban sa mga kadagkuan sa iyang lungsod. Gibayaw niyang ubos gikan sa abo, gikan sa kalabukan iyang gialsa ang kabus. Aron palingkuron sila uban sa mga kadagkuan, uban sa mga kadagkuan sa iyang lungsod. Hatagan siya sa Ginoo ug sa kalingkuranan, uban sa mga kadagkuan sa iyang lungsod. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Awitan ta ang Ginoong Jesus, awit sa gugmang pagdahain. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaw ikaw o Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, nahigugma ako kaninyo, ingon nga ang amahan nahigugma kanako. Pabilin kamo sa akong gugma. Kung tumano ninyo ang akong mga sugo, magpabilin kamo sa akong gugma. Ingon nga ako nagtuman na sa mga sugo sa akong amahan ug nagpabilin sa iyang gugma. Gisultihan ko kamo niini aron mabatunan ninyo ang akong kalipay ug mahingpit ang inyong kalipay. Kinimaw ang akong sugo. Pag higugmaay kamo, ingon nga ako nahigugma kaninyo. Ang labing dakong gugma nga ikahalad sa usa ka tawo ngadto sa iyang mga higala, mao ang pagpakamatay alang kanila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Bisan og ang atong Ebanghelyo karon kanang
gikan sa Juan 15 bersikulo 9 hangtod 11. With just 8 verses or 7 verses, murag puno kayo siya sa pulong nga gugma. Murag kalima mo siguro ibalik-balik or kapito ang pulong nga gugma. We take note nga kining gugma nga giistoryahan ni Jesus, dili kining gugma nga romantic love or eros love. Gugma kini nga gitawag sa Greek nga agape, unconditional love. Una nga lisod bitaw kayo na tubagon ka ng maingon, mangutana ako sa katawo, why do you love me? Lisod kayo na tubagon. Tungod kay mura I love you if mo man ay sinugdanan, muna ay kondisyon. I love you if you have wills, muna kay sakyanan. What if moabot ang panahon na wala na sakyanan? Will you still love him? Or will you still love her? I love you because nga ay rason. Gihigugma ko ikaw tungod kay ikaw gwapa or gwapo. Apan basin uroy moabot ang panahon nga dili na gwapa o gwapo, sigugmaon kabaka siya nimo. Will you still love her? Na ay kondisyon. I love you because na ay rason. I love you in na ay kondisyon. Kanang I love you in spite of. I love you in spite of. Maybe musulti lang mga mga bati na kinaiya. Bisan tuod o dili ka gwapo, higugma gyapon. Murag taas-taas na nga level. Apa na naikanta bitaw nga kuan Tagalog. Di lang ko mukanta, nagkubain mga adlaw. Kundi ako umibig, kundi ko man bigyang halaga ang buhay kong handog, ang buhay kong hiram sa Diyos. Kundi ako magmamahal, sino ako? Murag ang nature sa tao mao ang pagigugma. Ang rason ganong nahigugma ang tao tungod kay ibuhat ka tungod sa gugma. It's your nature to love. Mao din na ang conditional love. Conditional love, a selfless love. Na I love you period. Walay rason, walay kondisyon, walay kuan, because it's my nature to love. Mo kana ang itudlo ni Jesus. Pagigugmaay kamo, ingon nga ako nahigugma kaninyo. Pabilin kamo sa akong gugma. Kana bitawng gugma nga gugma susama sa pagigugma ni Kristo. Murag mao siguro na termino. Loving like Jesus. Kay lahi pa gud ang atong pagigugma. Romantic, filial, sa kana erotic or storge nga pagigugma. But kining istorya ni Jesus, commandment of love na magtaas nga level. Kay matod pa sa laing bahin sa ebanghelyo, ningon siya nga kung gihigugma mo lang ang tao nga nahigugma kanimo, unsa may mapaabot nimo ni ana? Bisan kuno ang mga makasasala na buhat man sa ingon. Ang Dios nahigugma sa tao wala mahigugma kaniya. Ang tao mahigugma lamang kita sa tao nahigugma kanato. Sa atong kasinatian lisod kay nang mahigugma sa tao nang libak nimo. Lisod kayo nga higumaon sa tao naglikay-likay sa pagbayad sa utang. Lisod kayo na higumaon. Lisod kayo higumaon sa tao nag-insulto kanimo. Apan na giawha kita ni Jesus. Diri masukod ang atong pagka-Kristiyanos. Taas nga level sa pagigugma. Nga bisan ang imuhang kaaway, imuhang higumaon.
Unianang paagiha, magpabilin kuno kita kaniya. Kagahapon, lakmit saysay sa atong pagrikura, ang ihang wali, mahitungod sa ang Ebanghelyo, mahitungod sa Jesus mao ang punuan sa karasan, o kita ang iyahang bunga. Ang magpabilin kaniya, mamunga og daghan. Ibalik usab karon ang magpabilin sa iyahang gugma. Si Sana Mateas, apostol nga gipili isip ulit ni Judas Iscariote, nagpabilin siya sa gugma ni Kristo. Ipili siya tungod kay nagpabilin man siya. Sugod pa lang sa pagbunyag ni Jesus dito sa sapa sa Jordan, nakasaksi na siya niini. Hangtod sa iyang public ministry, naa si San Mateas. Hangtod sa pagkabanhaw ni Kristo, witness si San Mateas. Hangtod sa Pentecostes, diin ang Espiritu Santo mikunsad kanila. Saksi si San Mateas, muna nagipili siya isip usa sa mga apostoles ni Kristo. Kay nagpabilin man siya sa gugma. Mo kini ang awhag nato karon, labi na nining panahon sa krisis. Magpabilin kita sa gugma ni Kristo. Gugma nga dili hinakog, gugma nga dili of course magsugod man siguro kita sa attraction, sa erotic or sa romantic, but then mo taas pa unta into a higher level nga mao ang agape nga paghigugma at conditional love. Gugma nga wala mahigo, wala mag dili bitaw gugma nga unmotivated by reciprocation. Isuda dinisayon gihigugma pika tungod kay gihigugma man ako, pero dili mo niya na gugma nga wala magtanaw kung kinsa ka, as long nga ikaw tao. Sa pagpasidungog nato nining apostol, masaligon kitang mudangog sa amahan, binuksan ang ato nga kasing-kasing diha sa pag-ingon. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Nga ang krisis nga atong gisagubang karon, dili makabalda o makababa sa mga espirituhanong mga kalihukan nga maoy nagbuhong sa atong pagtuo ngadto sa Dios. Mangamuyo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Alang sa mga naghupot o buhatang pampubliko, nga magmatinud-anon sila sa ilang katungdanan, mangamuyo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Alang sa mga nag-ugmad diha sa mga apostolado sa kabatan-unan, nga mahimo silang takos sa pag-umol sa nasod, ngadto sa pagsunod kang Kristo, mangamuyo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Alang sa mga frontliners, mga doktor ug mga tig-alima sa masakiton, nga nakasinati og kakapoy ug kalapoy, hupayon unta sila sa Ginoo. Mangamuyo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar,
Mangamuyo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Alang sa kapahulayang dayon sa mga magtutuong mihalina, mga namatay sa COVID-19, mangamuyo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Maghog nga amahan sa pagbayaw namo sa among mga pag-ampo pinuligan ni San Matias, tuluy kami sa pag-amuma sa uban ug sa pagsalig sa imong kamanggihatagod. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Nagahalad kami kanimo Ginoo, ing santos nga misa, santos nga sakripisyo, ang among kasing-kasing, ang among kinabuhi, ug ang mga kalipay ug mga kasakit gihalad karon. Wala kami mahimo kung wala ikaw. Ang among panibaso kalit lang mahanaw. Ayaw kami pasagli, mahigong maong Ginoo. Ang among mga gasa, dawat ang mahalang. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron kining atong sakripisyo dawaton unta sa amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig o paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawata o Ginoo ang mga halad sa imong simbahan nga sa dakong pagtahod gipahinungod sa pangilin ni San Matias. Pinaagi niini liguna kami tungod sa gahom sa imong grasya. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug pagkagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimong kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitukod ang imong simbahan ibabaw sa mga apostoles aron ubarog kini nga lig-on hangtod sa kahangturan ingon ug timaan sa imong kasantos dinhi sa kalibutan ug magtanyag sa langitnon nga pagtulun-an aron pamation sa tanang katawhan ug sa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya tuyog sa ilang walay hunong nga pag-awi. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Diyos sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya.
gayud ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya upan. Ipasalamat kanimo. Ipikas sumihatag ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini inyo nga tanan ug kana. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon nikuha siya sa kalis. Ni pasalamat kaniyo pag-usab nihatag niining ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ug Panginoon ka mga tanan gikanini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nahabag, siya daw si Kristo, siya aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpahan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Imuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang Papa, ni Jose ang Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dag-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton lakas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daigon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita sa Amahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gikarian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa iyong kamay mo sa
kami tugyan sa panulay, hinunuan mo sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, kay imo kaming luwason sa tanang dautan. Kadagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay mo man ang ginharian, ang kaubong ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Atagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ipakita ta ang panag-inig sa unay, ang panagdain maanaa kaninyo. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagin kami sa kalinaw. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtag sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, di ko angay nga makalawag kanimo, apan ipamulong mo lamang o mamaayo ako. Alam kanimo nga mitapong ining Santos Misa kaya sa inyong panimalay ato kining buhaton kining act of spiritual communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang nga sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Saklit, dili ko man ikaw madawat niya sa baaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa baaging spiritual. Hangpon ko ikaw sama gani ang kauban kanako, ug hingpit kong iusa ang akong kaugalingon nga kanimo. Ayaw itugot nga ako, mahimulag kanimo. Amen. Ang aking buhay, ikaw at ako, tanging handog lamang, di ko ninain
dahil may buhay. Ligaya ko na ako'y isilang pagkataon ay mayroong naman sinong may pag-ibig, sinong nagmamahal, kundi ang tao. Diyos ang pinagmulan, kundi ako umibig, kundi man bigyang halaga ang buhay kong handog, ang buhay kong iyang sa Diyos, kundi ako nagmamahal. Sino ako? Mag-ampo kita. O Ginoo, sa kanunay puna sa Dios ng mga gangsa ang imong banay, aron pinaagi sa pangamani San Mateas, alang kanamo imo unta kaming gawaton diha sa kahayag nganha sa pag-iapil sa palad sa mga santos. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ato karon nga mga gion ang oratsyo itirata batok coronavirus. Dios among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan. Nga unta mapanalipdan mo kami batok niining bulga sa coronavirus nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi sa among kaigsuonan ug nahiaguman sa kadaghanan. Nangaliw po kami sa imong grasya alang sa mga tao nga gitahasan sa pagtuon sa hinungdan nining maong virus nga nagdala sa makalilisang nga sakit. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga doktor nga nag-alima sa mga masakiton, subay sa ilang katakos ug diniyugan sa gugma o kaluoy. Kanila usab nga mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug kanilang mga pribado nga mga ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Mahatagan unta sila sa imong Dios ng lamdag. Nangaliw po usab kami kanila nga nahiagom sa maong epidemya. Mahatag unta pagbalik ang kabiskay sa ilang paglawas. Itanyag kanamo ang grasya nga magkahiusa kami sa pagbuhat alang sa kaayuhan sa tanan ug pagtabang sa mga nagkinahanglan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, na nagapuyo, nagahari uban kanimo, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. sa dili pa ang katapusang panalangin, wala gid ako mahisgot sa akong wali. Ang karon day adlaw mao ang adlaw gitawag ni Papa Francisco Interreligious Day for Prayer and Fasting against to stop the pandemic COVID-19. Interreligious Day for Prayer and Fasting. Dili ra ang mga Katoliko, mga Kristiyano mo ay nagbuhat ini. Interreligious meaning to say lakip na to mga Muslim, mga Buddhist, mga
Lain mga relihiyon. Giauhag ni Papa Francisco nga himuon kining adlaw nga usa ka adlaw sa pag-ampo o pagpuasa. Uga gisagungan kini sa mga obispo diri sa ato nga nasod, ang mga obispo ni auhag kanato nga himuon kining adlaw sa pagpuasa o pag-ampo. Mo na nga makigibusa kita sa ato nga Santo Papa, sa atong mga obispo nga himuon kining adlaw sa pagpuasa o pag-ampo. Karong gabi aduna kitay Santos nga Rosario atong i-live stream. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makayagahon sa tanan. Ang Amahan, ug Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Atong awiton ang Regina Coeli. Regina Coeli letare. Alleluia. Quea meriste portare. Alleluia, alleluia. Resurrexit sicut dixit, ora pro nobis Deo. Alleluia, alleluia, alleluia. Gauda latare Virgo Maria, alleluia. Quia resurrexit Dominus Feri, alleluia. Oremus. Deus qui per resurrectionem Filii Tui Domini nostri Iesu Christi, mundum letificare deniatus es presta quae sumus, ut per ius direttricem Virgine Maria perpetui capiamus gaudia viete, per iundem Christum Dominum nostrum. Amen. Divinum auxilium maniat semper nobiscum. Nahalad na ang misa, dadaag gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.